Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw, balik na ta sa ordinary time sa atong liturgical year, pero gisaulog ang handumanan or pista sa Mahal nga Birhen Maria sa usa sa iyang mga titulo, Mary, Mother of the Church, inahan sa simbahan, inahan natong tanan. So nagsugod kining maong pagtawag kaniya panahon pa ni Saint Ambrose, mga 4th century AD. Niya nag-anam na ni siya glambo hangtod gyud karong mga recent nga mga centuries. Gigamit na ginig maayo kay mao magid ang kamatuoran nga si Maria inahan gyud sa tanang katawhan, labi na gyud sa atong simbahan. Busay ampo nato nga uban sa pangama sa Mahal nga Birhen Maria, mahusay na ang kagubot panagbangi sa katawhan, labi na gyud tali sa Russia ug sa Ukraine. Dinhisad sa atong nasod nga magkasinabtanay na ang atong mga leaders ug katawhan, labi na gyud ang pipila ka mga leader sa simbahan ug sa gobyerno nga wa magkasinabtanay pa kaayo, magkahiusa unta. O gato sang padayon sa pagampo ug pasalamatan ang Ginoo sa mga anak ni Maria nga nahimo natong mga benefactors and donors tungod sa ilang pagkamanggihatagon nganhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Ginoong Hesus, imong gipili nga takos nimong puloy-anan ang ulay nga tiyan sa Mahal nga Birhen Maria, naghangyo kami nga gumikan sa iyang panalipod, maglipay kami nga mosalmot sa iyang pangilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug bitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios, mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babay nga gihatag mo kanako, mo'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babay, nganong gibuhat mo man kini? Ang babay mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog,
ug sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay, ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios labing halangdon nagdaig kanimo. Nagpanalangin siya kanimo, labaw sa tanang babae sa yuta. Pagkatakos daygon ang Ginoong Dios, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios, dili gayud hikalimtan nila nga nagtug-an sa gahom sa Dios. Ang Dios maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog, tungod sa imong nabuhat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin, tungod kay nagpabilin ikaw nga matinumanon kaniya. Ug wala ka magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi. Aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa ikatulog ka adlaw may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutda na sila bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babay, ayaw akog tudloi kung unsay akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuhuan
labot sa pagpanglinis, ug tungod niini didtoy gibutang nga unom katadyaw bato nga sudlanan og tubig, ang matag usa ka sudlan og kawhaan ngadto sa katluan ka galon nga tubig. Sa Jesus miingon sa sulugoon, pun-an ninyog tubig kining mga tadyaw, ug ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, kab-a ang tubig ug dad-a ngadto sa mga tinugyanan ngadto sa tinugyanan sa kumbira. Ug gidala nila kini ngadto kaniya, ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundiin gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana o giingnan, nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino, ug kon makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo, apan karon pa nimo gidalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanoo kaniya ang iyang mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung si Jesus isip Ginoo nga nagpakatao, unya ang tumong aron pagluwas nato, mipili ni Maria nga mahimo niyang inahan dinhis kalibutan. Wa gi rason nga kitang mga giluwas ni Jesus dili mo pili niya nga atong inahan. Kamo mupili mo ni Maria nga inyong inahan? Sugot mo nga si Maria inyong inahan? Kinsay mo sugot, asa kamot? Maayo. Nakaron, ang sunod na sad nga problema, dunay daghang mga anak, either naturally born or adopted, nga mga buangon, kana bang masinupakon sa inahan? Di ba naaman ano? Beka mo, musugot man mo nga si Maria inyo ang konon nga inahan. Unsa man mong klasehas mga anak? Buangon o buotan? Kay si Maria raba, kung mo'y mahimo natong inahan, na, ang iya dayong gisulti, ingon din siya, buhatan ninyo, bisan unsay iyang isugo kaninyo. Maura ba gini ang sulti ni Maria? Kay ang iyang unang anak, mauman si Jesus, niya kita, di mo ang konta niyang inahan, di mahimo na tag-igsoon ni Jesus. Niya kay si Jesus, mauman ang atong maestro, mauman ang atong manluluwas. Ang isulti ni Maria kanunay kanato, buhata kanunay ang iyang isugo kaninyo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig yung buhat, wa gyud supak-supak sa sugo ni Jesus. Tasa kamot. Pulos gini buangon ni adin eh. Apil na nang nananaw dias online. O na, dinhi sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang unang gibuhat sa Ginoo nga mga tao nga mao si Adan ug si Eva, bisan pag naana sila gyud sa sabakan sa Ginoo, didto na gyud sila sa paraiso nga gihimos Ginoo para nila, way sakit, way kasakit, way kamatayon, way gutom adtong dapita. Nya naa pag yung Ginoo, magsigig bisita, magistoryahan na sila sa Ginoo, pero nisupak pag yun. Ingon ana ginang tao kahuyang. Nya kinsay nakapasupak nila, ang bitin. Hay man arong bitin din naas imong tupad.
Lingi dia. Na rong os bitin. Way siguro ang os bitin yan na si imong duol si imong dungga no gana dire. Gasigig honghong nimo ay to anang paria, ay to ana. Utrosan ng paria na. Ana, maubitan na din kung doon ako'y masulti nga medyo sakit-sakit pero kamatuoran, adaghan kayong muriak daghan kayo. Namang ganin ningon, di na lang kumuhatag ni Mugslat pa dire. Nako, sige, okay raman na. Total nakahatag naman kasuna, pero imong punan, mas okay. Pero dili na kamuhatag, tungod kay nasuko ka nako, piligro na nga mapapas ang merito atong una ni mong gihatag. Di naman sad mo takes og balik. Okay ra sad. Padong na sa to siyas bitin. Natintal tos bitin ka na mohonghong ba? Mo bitan ng mga bana, honghongan man din as bitin. Ingon si Maria, ikaw bana, buhata ang tanan nga gisogo sa akong anak nimo ha. Ayaw gyud pag limbong aning inyong kaminyoon. Ay mohonghong nang bitin siya puol kay na Puol biya kay nang sige na lang sa glitson, kaon sa buwad panagsa. Mauna, mo testing sa dito ang mga bana. Ambot ka mo mga bana niya din, hiwa mo ana, kasuway, kanang mo testing sad mo. Di ra ba maningo, gay? Hasta sa mga asawa. Ano mga asawa? Bisad unsa kabuutan sa bana. Muhonghong ginang bitin, labi nagmalit og uli nya dili ka text. Moingon din ang bitin tanawa kanang imong bana buutan ra na sa imong atubangan pero sus buangon kay na dito so godeg duda. Diin ka ay dito gakuyog mis among manager. Unsa inyo gikuyog diin man mo. Ngano man ka diha naunsa man ka? Mana na nagsugod ang bana. Nagbinuang bago ko nimo. Wa bitaw tika masakpi. Sa man so kung nag-away, bitin mo pakpak na kana, gubot na. Hasta sang mga pare, sus, kulikta ray gamitos bitin, away day mga pare, ilogs kulikta. Gamitan dayos bitin og politika, away dayong mga pare, obispo og mga gobyerno. Sige nagdinautay. Onya, unsa may sugo ka ni Maria karon para nato? Unsa kay iyang sugo? Ika na lay pamalandong diha. Basta ang una gyud nga buhaton ni Maria mao gyud ang paglipay sa Ginoo. Lipayon gyud ang Ginoo. Kung naa na tay mga binuhatan nga wa na makalipay sa Ginoo, bisag nakalipay pa na nato, hunungan na. Kay padung yung kaana ngadto sa bitin. Mas muna ko kung naa kay binuhatan karon ba nga dili makalipay sa Ginoo, bisag nalipay pa kaana, biyae gina kay ang bitin ay imong kuyog. Ganahan mo ang bitin inyong kuyog? Giingon man guys Ginoo diri sa atong unang pagbasa, ikaw ug ang babae mahimong kaaway, iyang yatakan ang imong ulo iya sang imo sang paakon ang iyang tikod. Mauna ang image kanang Immaculate Conception kanang nagana sa Legion of Mary man kasagaran gamiton nga image giyatakan. Ako mga 10 anyos man ko nahimong Legion of Mary nga mag-meeting man kada semana. Gamay pa ko ba? 11 mga inana din ito. Magduwa pa ko miglastiko diri sa ilawom sa kaning lamisa. Magsigig discuss among iyaan kamisan muustos des lamisa lang dinetikay dito plastiko mo na lay among mamatgonan nga nidot ng kuko sa akong iyaan des kilid panglingkod mo diri lingkod sa ko dito pero ang ako yung maatrakan inig meeting na Muslegion kana yung bitin nga giyatakan ba sa birhen ba giyatakan nya mo na akong paborito katong nahimo na akong presidente sa Curia sa Legion of Mary mga 1992 before ko nisod seminaryo, muna na akong paboritong tema sa mga Legion of Mary. Naku kamo, mga sundao mo ni Maria. Sundao, may bitaw brad. Anya, inyong giyatakan ang osbitin o inyong nang gigakos-gakos ang osbitin. Nya, udoko-doko din na sila. Nako na, mga naong sa mga bitin ay. Si Maria porting yatak sa bitin. Pero kita usahay, purti na itong makagaws-gaws sa bitin.
purti natong kanabitang ato yung panggaon ang atong mga sala. Kay kana manggong sala mo nay venom mo nay iyang sana kala sa bitin ba. Nya maigo ganita ana, guba yung atong kinabuhi, patay yung atong kalag basta maigo ta nang sala. Ang sala mo ganay mo guba sa kinabuhi, mo patay sa atong kalag, mo na isigi ginag-atake sa bitin sa yawa ngan hinato. Mo na si Maria gipugan niya siyang tiil. Mo na ang simbahan kay si Maria man ang inahan sa simbahan, the church remains holy and intact. Bahala ang mga santo papa bakaha or mga obispo o kaming mga pari nangayabag naming tanan ni gakos-gakos na misbitin. The church continues to crush the head of the serpent because of Mama Mary. Muna bitang moingon gyud ko, moingon man ang uban, kaning simbahang Katoliko malusno na gini na, siging apil-apil og politika, malusno na gini. Nako oy, gipanaad na ginas Ginoo, bisan pag ang bakba sa impyerno dili makalusno niini. Pero ang mga membro sa Catholic Church posible nga mahurot og kaadto sa impyerno, apil na ning nagwali, labaw na ning nanimba karon. Samot na ning nianes kilid nako, no? Bitaw, pwede man tag maimpirno tang tanan, pero ang simbahan nga gitukod ni Kristo din ana maimpirno. Ngano man, tuan na mas langit sila si San Pedro, si San Pablo, part baya to sa church, di ba? Tulo man ni ka-level ang church, no? Awa mo kay ba? Tulo ka levels oy. Na gitawag og the church triumphant, naasay the church suffering, kanang naas purgatory, og ang church militant, kaning ni apas kalibutan nga magsigi pagsimba, magsigi pagdupa-dupa og manguligta. O kana, maligyag slat, palit og slat, mao ni ang church militant, nag-travel pa. Ana, pero ang church dili ra ni kaning militant. So kani karong militant karon, pwede ra nig maimpirno ning tanan. Kung magpaimpirno kita, kung maminaw gitas bitin, makuha gitas bitin kitang tanan. Pero di na mahimo nga maguba pa ang simbahan kay naka-anchor na dito sa langit o gipanalipdan na sa mahal nga birhen. Pero sa tinud-anay sad, di kita mahurot og ka-impyerno. Di gyud. Kay doon na baya gyud maminaw ni Maria. Dili tingali kay daghan, pero naa gyud maminaw. Ana naman ganitay venerable karon si Venerable Chupilo Kamomot. Na-declare naman siya nga venerable. Ang sunod nga step ana, blessed na. Kung sa tawagan na, kanang blessed. Mabeatify, ang sa tawagan na. Lagi, blessed lagi. Kana bang sunod ba sa sainthood ba? Ana. Hapit na. Ngunya, kanirong dinhing na naglektor, mga buutan na sila. Di mo na sila mosunod sa bitin. Ana, kaning nagwali, posible. Awa na. Pwede na sana sila mga matay. Nakaroon, unsa, kamo, musunod mo sa bitin o dili? Kinsay musunod sa bitin, ta sa kamot? Awa. Congratulations. Kinsay musunod ni Maria, ta sa kamot? Sugod karon ay nagid mo pangasaba. Ay nagid mo pagyaw-yaw. Ayaw nagid mo pagpalta ng santos nga rosaryo kada adlaw. Ay gid mo pagpalta og simba labing minos kada Domingo og pistang iglilihi. Ayaw nagid mo hunong sa pagkumpisal labing minos kausas usa ka tuig. Ngunya dayon hunonga ang tanang sala, labi na gyud kamong mga nagpuyo-puyo, gusto mong musunod ni Mama Mary, biyain na ng inyong kapuyo, og mugukod yun na, ipiyal na lang nas bitin. Nuna inigako sa imong kapuyo, ing na dayon, bitin, pahawa. Di ba? Kamong na nga nagkabit-kabit, hala, ibiyain na na. Kamong nag-homosexual union, hala, pagbuwag na mo, balik na mo sa inyong original. Kaya nadalang yun mo bitin karon, no? Ay kanang bitin,
unsay lami mo na yang ihatag. Nya kay gilamian man kay mo anang inyong gibuhat karon, biyain ng lami. Di ba? Pili ang way lami. Nya inigpili nimo sa way lami, matud pa sa atong ebanghelyo, si Kristo na mo'y muhimo ana nga lami. Tanawa, ang tubig gihimo niyang lamian nga bino. Di ba? Kay usahay man gud mahadlok man gud aning way lami. Mahadlok ta ba? Di sakitan ko, di pa ko ready. Kinsa may nakapalami ron nimo, kanang imong kapuyo, kanang imong homosexual union, mo nay nakapalami nimo. Biyae, pili atong way lami katubang holy life. Ingkaw niya pader, ang akong pagbati, lalaki ko, pero babae man akong pagbati, ay pasagdain na lang ng pagbati, respetuan ta ng pagbati. Ayuhon raw niya nas Ginoo ang imong pagbati. Mahimo raw niya ng lami ang imong pagbati. Bisag laki imong lawas, niya babae imong pagbati. Mulami ra lagi na nga dili ka magpakasala. Di na kinahanglan nga tagbawon pa na nimo. Babae ka, unya ang imong pagbati lalaki. Don't worry, remain as pure woman and your emotion will be satisfied by Jesus. Iya maganing giusab ang bino mahimong ang tubig mahimong bino nga lamian pagyud kayo. Kana pa bang imong pagbati nga dili na tubig? Dali ra kay na usbon oy. Parehagod anang ako masuko ko pananglitan sa sakristan. Pagbati man na, di ba? Nya ang sakristan ingon din, sorry father. Ay okay ra kay na dong oy. Wag tang na, di ba? Hindi man mo mutuo. Kamu di, masuko mo sa inyong bana, dugay di kayong mawa di ay, labi naging imong bana, magbuotan-buotan dayon, o niya, hapuhap dayon nimo. Di na mawa imong pagbati. Mawa, uy, kana imong kasuko, mawa na. Kana, tao ra gani na ha, tao ra gani na, makausab mo guys imong pagbati. How much more God who owns everything, gikan sa kinagamyang bahin sa imong lawas hangtod sa kinadakan, gikan sa makita o dili makita, it is controlled by God and nothing is impossible with Him. Kana pa kay dili makausab ang imong pagbati, ay nalagpaning kamot nga usbon gina nimo imong lawas, himuon mamugos gyud ka nga ang imong laki nga lawas, himuon gid imong babae, nya ang imong babae nga lawas, himuon gid imong laki. Don't dare do that. Mo end up ra gyud ka sa dryness. Usbon gani nato ang kabubuton sa Ginoo, supakon gani nato ang sugo ni Maria nga do whatever He tells you. Dryness ang atong bation. Mahutdan tas bino, mahutdan tas kadasig, mahutdan tas kalipay o kalinaw. Di ba? Tutok na lang muna ako. Sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, angay lamang nga sa tanang panahon kita mag-ampo sa Dios, labi na gyud sa diha sa pangama sa atong inahan nga ang mahal nga Birhen Maria. Busa, madasigon kitang muingon, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, nga siya unta magmatinud-anon sa mga pagtulunaan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalibutan, diin kita nagpuyo, aron hatagan kita sa Dios sa kaayo o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nag-antos, nga makaplagan nila si Kristo ang kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang usab ka nato, nga malig-on ang atong pagtuo uban kang Maria, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa World Meeting of Families, nga paghimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress, dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod sa 26, 2022, nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos
ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kapahulayang dayon sa atong mga igsuon nga mihalina, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, panalangini ang imong katawhan ug pun-a kami sa kadasig. Dawata kining among gipangamuyo nganha kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer up to you the sacrifices of thanksgiving, and we offer up to you the sacrifices of joy. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginooan sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga maggaday kami sa mga kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos, sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo, diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nakaliwat, nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Jesucristo nga among Ginoo ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga anaasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong giharian.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, ang tungod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginudili ako ang ngayon nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaay. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa atong mga mata atong makita ang binhi nga bitubo ug milambo, lig-on ug tiunay kanunay ng panan sa atong higpit nga kaluwasan. Atong mga dunggan atong mabati, ang pangaliya sa katawan nga nagsangpit, nagiyahan sa katumanan sa langit nung gingharian, uban kang Maria nga atong ilahan, magpupong ug magamahan ang tanan, kay kita hiniusang simbahan nga nagtudlo, nagalagad, nagbalaan, pinaagi sa grasya ni Señor Santo Niño, kay kita sa kasimbahan, usa ka Kristohan ug katilingban. Magampo kita.
O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog, paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung panalipod pinaagi sa atong inahan ang Birhen Maria. Pero mahitabo ra ni kung sundon sa nato ang iyang sugo nga buhata ang tanan nga isugo or ipabuhat sa akong anak kaninyo. Ana na siya. So salamat sa mga misunod sa ipabuhat ni Kristo nga mao ang pagtabang sa atong simbahan, pinaagi pagpalit og slots. Ang atong halin gahapon naghandaghan 123 slots. Salamat kaayo. So niabot na ang atong dopes, ang atong halin 6,493 slots. Naapay 47,507 slots na kuwang. By the way, akong i-announce ninyo nga kung padangaton sa Ginoo karong Hunyo 22 mao ang akong ika-18 katuig na pari. Ika-18 katuig na kasumaran sa akong pagkapari. Ganahan mong moabot pa kog 18 katuig? Ya, doon naman ay mga celebration din hino. Anas parokya, muhangyo ko nga wa lang usa taroy celebration. Wa lang yun, mingaw lang. Except mag-feeding ko sa tanang kapilya. Feeding na kadabang lugaw lang ba? Adto lang sa mga kapilyas, mga bata ba? Feeding. Basig, promote lang sa naas bukasyon, basin pa dayog na aday mo. Aritas mga bata, kay ka na mga tiguang, mga tiwasono naman na. Atong feedingan ang mga bata niya, ato nang blessingan, haron nga kakaon sila, basin pagmusod ang bukasyon sa pagkapari ngadto nila. Nya kung gusto ko ninyong lipayon, pamalit lang og tag sa kaslat para sa akong kuan kay ang simbahan may akong gihigugma, giordinahan man ko para simbahan. Nya lipay kay ko kung makasugod tag tukod sa atong kumbinto. Magdepende man na sa slot nga inyong paliton. Mag-unsa mag-celebrate nya di ta katsugod og tukod sa kumbinto, no? O na 6,000 pa man 493. Nagkinhanglan tag labing minus 12,000 slots o na ta makasugod. Ana no? La, sige. Challenge ta mo. O gusto ko ninyong lipayon, kada usa ninyo palit mo 18 ka slots. Adi day tagsa ka slots. 18 mo katuig ug naagi mo ingon pader ako ning pahinungod sa imong sacerdotal anniversary palit kog 18 ka slots. Sus ug nay mo palit mga 1,000 ka 18 hurot na ni. Joke ra kay. Ug tinud-on ngano gutaong dili. So wala nga sa tay celebration mga Paris Pastoral Council niya, Finance Council, wa tay himuon nga celebration dinis parokya except mag-feeding ta ngadto sa tanang kapilya kausa ng adlaw ha. Na niya human para sa mga bata, mga dagko mo apil okay rasad. Unya dayon ang pagpalit gyud ninyo slot pahinungod sa akong sacerdotal anniversary. Ako niya nang kwintahon pilay madawat nako nga slot sugod ugma hangtod sa pizza 25. Pizza 25 sa Abril kay ato pa man ang kolektahon 18 maaw 22 man. 22. Tangan itong 3 days. So, koto 25, mao na inyong offering na rin ako. Sogod ugma. Sogod lang karong Merkulis hindi pa niya makahatag. So, sogod Merkulis, kwentahon ako og pila ang slots niya. Isipon anako nga mao na inyong pag-celebrate sa akong sacerdotal anniversary. Ako sa dana, mopalit sa kog labing minus, inig anniversary nako, mopalit sa kog labing minus, 18 ka slots. Karong buwan gikan ugma hangtod sa na siya ko palit sa kog 18 ka slots kay kamuray ka maong mo palit ako palit sa ko labing minus ra na siya. Sige, salamat kayong daan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo.
Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat